Mayong gabi kanatong tanan mga kahigalaan, mga kaigsuunan, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios, katingalahan kaayo ang iyang mga buhat ug it's so amazing nga ang pulong sa Ginoo dili gyud mapriso, dili siya masulod sa usa lamang ka box kundi ma-broadcast ni siya abroad. Ug usa sa mga ebidensya niini, we have come up with this Cebuano worship service here in Salitran Covenant Bible Church. And we would like to announce you that our church anniversary here will be on September 13, 2020. Ikapito nato nga tuig sa kasaulugan sa pagkahimong iglesia sa Salitran Covenant Bible Church. Although more than 10 years na kini nga buluhaton, 2003 nagsugod ni siya as a fellowship in 2003, but as a fully covenanted church, it was covenanted in 2013. So sa grasya sa Ginoo nagpadayon gihapon ang buluhaton hangtod karon. And kagahapon aduna kitay podcast nga ang uluhan ay Proof of God's Existence with Arnie Verster of apologeticcentral.org. So pwede ninyong bisitahon ang atong YouTube account, The Christian Worldview Project, para niini nga podcast. Ug amo usab nga giimbitar ang mga kabataan ug mga batanon para sa Kids and Teens online Bible study every Tuesday at 5:30 in the afternoon, ug ang Zoom link among gina-post sa atong Salitran Covenant Bible Church community page. Ug atong iampo ang atong mga kaigsuunan nga nangabudlay sa Visayas ug sa Mindanao, naglabor sa nagkalain-laing dapit alang sa ebanghelyo. Atong iapil sila sa pag-ampo unya sa atong pastoral prayer. Atong andamon ang atong kaugalingon karon sa atong pagduol sa atong buhi nga Dios. Ang giingon sa Salmo kapitulo 84, pagkatahom gayod sa imong templo o Ginoo nga labing gamhanan. Gusto kaayo ko nga moadto didto, nangandoy ako sa hawanan sa templo sa Ginoo. Nag-awit sa kalipay ang tibuok kong kalag alang sa buhing Dios. Hinaot nga mao kini ang pagbati sa atong dughan karon, sa atong pagduol sa Ginoo diha sa pagsimba sa iyang buhi nga ngalan. Manindog tang tanan ug atong awiton, we've a story to tell to the nations. May balita ta sa kanasuran. May balita ta sa kanasuran, alang man sa nakasala. Balitang matuod matamis, kalinaw ug kahayag, kalinaw ug kahayag. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag buod tuman, ug ang gingharian ni Jesus ning yuta tamo abot. Iawit nato sa kanasuran ang ebanghelyo ni Jesus, alang sa makasasala may kapasayloan siya, may kapasayloan siya. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag muod tuman, ug ang gingharian ni Jesus ning yuta tamo abot. May balita ta sa kanasuran, ang gamhanang Dios sa tanan, sa iyang anak nagahatag, sa gugma nagpaila, sa gugma nagpaila. Ang gabi mahimong buntag,
ug ang buntag muod tuman, ug ang gingharian ni Jesus ning yuta tamo abot. May isang yaw kitang manluluwas na nag-antos ug namatay, aron sa tanan nga katawhan mailhan ang matuod, mailhan ang matuod. Ang gabi mahimong buntag ug ang buntag muod tuman, ug ang gingharian ni Jesus ning yuta tamo abot. Magampo kita. O among Dios, dalaygon kaayo ang imong ngalan ning takna sa kagabhion. Sa tinuod lang kung gipasagdahan nimo kami sa among kaugalingon, wala gayud kami gana nga muduol kanimo. Wala kami kasing-kasing nga mudangop kanimo o Dios. Ang among kasing-kasing puno sa kasalanan, puno sa pagkadautan. We were vile, wretched sinners before your sight. Apan pinaagi sa imong grasya, imong gipadala ang balaang espiritu aron mulihok sa among kasing-kasing, mudugmok sa kasing-kasing namong gahi, ug ang balaang espiritu ang nag-abli sa among salabutan aron among masabtan nga kami makasasala, ug aron among masabtan ang maayong balita sa ebanghelyo nga si Kristo ang anak sa Dios, mianhi sa kalibutan, nagpaaga sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo, aron ang tanan namong mga kasalanan mapapas past, present, and future sins, aron mapasaylo kami ug pinaagi kang Kristo lamang, aduna kami katungod nga mo duol kanimo diha sa pagsimba ning takna sa kagabhion. Among gipangayo o Dios nga magapanglihok ang gahom sa balaang espiritu, especially sa pagwali, sa pagbatbat sa mensahe sa ebanghelyo ning takna sa kagabhion. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon natong dayigon ang atong buhi nga Dios, si Jesus muluwas 370. Nadungog tang balita, si Jesus muluwas, imantala sa tanan, si Jesus muluwas, ngadto sa tanang dapit, dadun tang balita, sugod niya tumanon ta, si Jesus muluwas. Isugilong balita, si Jesus muluwas, sa tanang nakasala, si Jesus muluwas. Kayutan dagat man, mag-aawit mong tanan, ug magmalipayon ta, si Jesus muluwas. Nagpakamatay siya, si Jesus muluwas, sa gihapon buhi siya, si Jesus muluwas, sa dihang may kasubok, mag-aawit man kita, sa awit sa pagdaog, si Jesus muluwas. Managsinggit ang tanan, si Jesus muluwas, ngadto sa tanang dapit, si Jesus muluwas,
ngadto sa tanang dapit, dadon ta ang balita, awit man sa pagdaog, si Jesus muluwas. Amen. Mudanga ta kita sa scripture reading. Sa atong pagbasa sa balaang kasulatan, ablihon nato ang mga Biblia sa Mateo kapitulo 5 ug mubasa ta sa bersikulo 17 hangtod sa 30. Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 hangtod sa 30. Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing diyutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa, sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon, sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang mahingalag kuwanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga muingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo ang imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad at tubangan sa halaran, ug adtua dayon ang imong isig katawo, ug pakiguli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayona ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakiguhusay dayon kaniya samtang may panahon pa. Ug wala pa kamo moabot didto, kay kun moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug bilangguon kaniya ug magpabilin ka didto hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa. Verse 27. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kun an imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini ug ilabay, kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kun ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini ug ilabay, mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Verse 31. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa, bisan wala magluib kaniya, makasala kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa, kun magminyo kini pag-usab, bisan ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Hinaot nga panalanginan sa Ginoo ang pagbasa sa iyang pulong.
ang atong mga obserbasyon niining mga bersikuloha una sa tanan. Ang pulong alang sa mga antinomian, gitawag nga antinomian, nga naghuna-huna nga ang balaod giusab o unapawong na niining bag-ong tugon. Pero ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo, tataw nga nagsulti kanato nga siya wala mianhi aron pagsalikway sa balaod. Ug walay bisan kudlit sa balaod ang magpabiling dili matuman. Si Hesukristo mianhi aron itukod ug lig-onon ang balaod. Ug si Apostol Pablo diha sa Roma 3:31 nag-ingon, gisalikway ba nato ang balaod tungo sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Unsa pa? Doon na po ipulong alang sa mga tigpakaaron ingnon nga naghuna-huna nga ang sala mao lamang ang mga panggawas nga buhat sa mga tawo sama sa aktwal nga pagpatay o pagpanapaw. Apan ang Ginoong Hesukristo tataw nga nagsulti kanato nga bisan ikaw wala nagbuhat sa aktwal nga pagpatay sa tawo o pagpanapaw, apan imong gidumtan ang imong igsuon og mitanaw sa usa ka babayi uban sa daotang tinguha, tinuod nga ikaw nakahimo na sa pagpatay og nakapanapaw na sulod sa imong kasing-kasing. Busa ang sala dili lamang sa panggawas nga buhat sa mga tawo kundi sa una sa tanan mao ang binuhatan sa kasing-kasing sa tawo. Ug ang Ginoo nakasayod sa tanang anaa sa sulod sa kasing-kasing sa mga tawo. Ikaduha, ang Ginoo nagtudlo og radical steps nga kinahanglang buhaton aron pagpalong sa mga binuhatan sa sala. Ang Ginoong Hesukristo migamit og hyperbole niining bahin. Maukadto ang mga words of exaggeration. Sama sa kun ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Ang buot ipasabot, putla ang tanang link o agianan sa sala pinaagi sa imong mata. Giingon usab, kun ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kini nagsulti kanato nga patyon ang tanang tawhanong binuhatan sa radikal nga paagi. Buti pasabot, tanang links o agianan sa pagpakasala kinahanglang putlon sa hingpit. Hinaot nga ang balaang espiritu mutabang kanato aron paghimo niini. Gingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 13, pinaagi sa espiritu dili sa atong kaugalingong kusog, kundili pinaagi sa espiritu gipatay nato ang mga tawhanong binuhatan kita mabuhi. Wala nay laing pamaagi kundili sa paglihok lamang sa balaang espiritu. Amen. Magampo ta. Salamat Ginoo sa pahimangno nga among nadawat sa Matthew chapter 5 verses 17 to 30. Nakita namo nga ang imong balaod wala napapas sa among kapanahunan karon. Mianhi si Kristo dili upang papason ang balaod kundi upang ipatukod kini, i-establisar kini. Ang tinuod nga luwas adunay kasing-kasing nga mosunod sa imong mga sugo. Dili alang sa kaluwasan kundi alang sa pagkinabuhing balaan sa imong atubangan isip mga linuwas nimong katawhan. Ug nakita usab namo nga ang sala dili lamang ang panggawas nga binuhatan kundi ang sala usab sa kasing-kasing ug hunahuna. Walay matago sa imong atubangan. Ug nakita namo Ginoo nga kinahanglan kaming himo og mga radical actions aron likayan ang sala. Tabangi kami pinaagi lamang sa imong grasya. O Dios, ning takna sa kahaponon among gipangayo ang imong grasya ug panalangin alang sa imong iglesia. Salamat sa 7 ka tuig nga imong pagsustenar kanamo ang tanang buluhaton dinhi. Ug among gipangayo o Dios nga padayon nimong panalanginan ang tanang mga broadcast ministries namo, mga Bible studies, tanang mga discipleship program, pastoral oversight aron ang imong iglesia mutubo gayod. Ug among gipangayo ang kaluwasan sa mga katawhan.
Amo usab nga gipangayo o Dios ang uban namong mga kaigsuunan nga naglabor sa Visayas ug Mindanao, nagtanom og mga buluhaton ug hinaot nga sa imong insaktong schedule o God kining mga buluhatuna mahimong tiunay nga iglesia sa imong atubangan. Among gipangayo o Dios nga i-provide nimo ang panginahanglanon sa tanan namong mga kaigsuunan, ilabi na ang mga nangabudlay alang sa ebanghelyo. Ug among gipangayo o Dios nga hatagan nimo kami og kadasig, kalig-on, pagtuog, pagsalig kanimo, ilabi na ang pagsagubang sa mga giatubang sa among nasod karon nga mga problema, ang mga natural nga kalamidad, ang mga kontrobersya sa gobyerno ug bisan kining coronavirus. Asa man ang among salipdanan, kinsa ang among salipdanan, ikaw o Dios mao ang among salipdanan. Sa among pagpadayon karon sa among pagsimba, among gipangayo ang imong pagdihog o God, mao kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Isip ato nang ilain karon ang atong mga halad ug ikanapulo alang sa atong buhi nga Dios, samtang atong awiton ang number 533, si Jesus ang atong abiyan. Manindog tang tanan. Companion. Si Jesus ang atong abyan, sa salatan nagpasan, ang tanan mahimo nato sa pagampo kang Jesus. Ang kalinaw tamahanaw sa kasakit mo dako, kay dili kita kanunay magaampo kang Jesus. Kung adunay kalisdanan, pagsulay o kaguol, di kita magamaluya, kang Jesus iampo ta. Abyan siyang matinod anon, sa kasakit nagdala, sa kaluyatan na sayod, kang Jesus itugyan lang. Kung maluya ang kalagta, ug tugob sa kaguol, siya ang atong dalampanan, magaampo kang Jesus. Kung sa atong mga higala, ginatamay man kita, mudangup kang Jesus lamang, magaampo ka niya. Amen. Let us pray. Salamat o among Dios sa mga ikanapulo ug halad nga gihalad sa imong mga katawhan kanimo. Ug ningtakna sa kagabhion, mamalandong na kami sa imong pulong, among gipangayo ang panabot nga imong ihatag sa matag usa ka namo. Ug nasayod kami nga ang imong pulong gamhanan, mas hait pa sa espada nga duha ang sulab. Salamat Ginoo, in Jesus name we pray. Amen. Kay manglingkod ang tanan. Please turn with me to Mark chapter 1 verse 15. Marcos kapitulo 1 bersikulo 15. Ang giingon diri mga kaigsuunan,
Mark chapter 1 verse 15. Let's read from verse 14. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhi ninyo ang maayong balita. In English, repent and believe in the gospel. Nining mga bersikulo, mga kaigsuunan, makita nato ang sinugdanan sa buluhaton ni Kristo didto sa Galilea. Ug sa pagsugod ni Kristo sa iyang pagpangabudlay dito sa Galilea, mga kaigsuunan, dili na nato ikakurat nga gisugdan ni Jesus ang iyang buluhaton pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo. Ug mao kini ang method sa Dios, mao kini ang pamaagi sa Dios sa pagluwas sa iyang mga katawhan. Si Juan Bautista miabot ug nagwali, si Kristo nagwali, ang mga apostoles nagwali. Therefore, ang metodo sa atong Ginoo, ang pamaagi sa atong Ginoo, wala gayud mausab. Kinahanglan gayud kitang muwali sa ebanghelyo. Ang tambag ni Pablo kang Timoteo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 2, ang iyang tambag, preach the word in season and in season and out of season. Basahon po nato. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2 ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 2. Agiingon diri, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod, daniha, badlunga, dasiga ug tudloi ang uban sa pagpailob ang mga tawo. ug sa iglesia didto sa Corinto, mga kaigsuunan, unang Corinto kapitulo 1 bersikulo 21, paminawa ninyo ang gisulti ni Pablo mahitungod sa pagwali. Ang giingon dire, kay sa iyang kaalam maoy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga maoy among giwali. Now, daghan kayong mga tawo nga ilang gitawag ang pagpangwali sa pulong sa Ginoo ingon nga binuang. Now, niining atong teksto ning takna sa kagabhion sa Marcos 1 bersikulo 15, miingon ang Dios, the kingdom of God is at hand. Ang gingharian sa Dios miabot na. Ang paghari sa Dios miabot na. So giila ni Marcos ang autoridad sa atong Dios. When we say kingdom of God, it means God is king. Adunay autoridad. Ang ebanghelyo, mga kaigsuunan, nagsugod pinaagi sa pagmantala sa autoridad sa atong buhi nga Dios. Adunay autoridad ang atong Dios, aduna siya'y balaod ug atong gibuak o giligsan ang iyang balaod. Now, ang pagsulod sa gingharian sa Dios, mao kini ang essence sa kaluwasan, mga kaigsuunan. It is the essence of reconciliation. Kung ikaw na pasiguli ngadto sa Dios, makasulod ka sa iyang gingharian. To be saved is to leave the power of darkness. Kung ikaw maluwas, kinahanglang talikdan nimo ang gahom sa kangitngit ug musulod ikaw sa gingharian sa anak sa Dios nga wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Kolosas kapitulo 1 bersikulo 13, ang giingon diri, mga kaigsuunan, there is transfer. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. So adunay pagbalhin gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Ug wala nay gingharian nga susama sa gingharian sa atong Dios. Mao nga kung makasulod kita sa gingharian sa Dios, dako gayud kaayo kining panalangin, mga kaigsuunan. Karon ang pinakapangutana, unsaon man sa usa ka tawo nga makasulod siya sa gingharian sa Dios.
Now ang requirement sa Ginoo aron kita makasulod sa iyang gingharian dili gayud mausab. From start to finish sukad kaniadto hangtod karon nagpabilin nga intact ang requirement sa Ginoo aron kita makasulod sa gingharian niya. O giwali kini nga mensahe sulod sa kapina sa 2,000 ka tuig karon. O gilinaw sa Ginoo ang requirement aron kita makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa man kini? Marcos kapitulo 1:15 sa atong teksto, repent and believe in the gospel. Mao kini ang gidemand sa Ginoo, mao kini ang gisugo sa Dios. Repent of your sin, hinulsuli og talikdi ang mga sala, and believe in the gospel. Tuuhi ang ebanghelyo. And therefore, the requirement, the twofold requirement is repentance and faith. Wala na laing pamaagi nga makasulod kita sa gingharian sa Dios. Kinahanglang tataw gayud kini sa atong salabutan mga kaigsuunan. Now, nasabtan ba kini sa matag usa ka nato nang hinaot kita ngang balaang espiritu mao ang nag-abli sa atong salabutan. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kagabhion. What is it to repent? Una, unsa may but ipasabot niining repentance. Unsa may but ipasabot niining paghinulsol. Ikaduha, what is it to believe? Unsa may but pasabot sa pagtuo. Because the requirement is twofold, repent and believe in the gospel. Na magampo una kita atong pangayoon ang tabang sa atong Ginoo sa atong pagpamalandong ning takna sa kagabhion. Oh dear Heavenly Father, we will now be meditating upon the two demands of entering the kingdom of God, and that is repentance of our sin and faith in the Lord Jesus Christ. Hinaot nga mahimo kining tin-aw ning takna sa kagabhion. In Jesus' name we pray. Amen. What is it to repent? Ang pinakaunang requirement is repent and believe in the gospel. Now, kining pulo nga paghinulsol mga kaigsuunan, nilibo na siguro kini kahigayon nga atong nadunggan sa atong kinabuhi. Daghan kayong mga modern church, or bisan og kanunay na natong nadunggan kining pulo nga paghinulsol or repentance. Kasagara sa mga modern church, wala kasabot kung unsa ang tinuod nga paghinulsol. Unsa bagayod ang paghinulsol mga kaigsunan? First, kinahanglan natong masabtan nga ang paghinulsol gasa kini gikan sa Dios, dili kini gikan sa atong kinasuluran. Ang paghinulsol gasa kini gikan sa Dios. Kinahanglang butangan sa Dios og paghinulsol ang atong kasing-kasing kay kundili imposible gayod nga makahinulsol kita. Ang repentance mga kaigsuunan, grasya ra kini sa Ginoo. Unsa man ang repentance? Well, kinahanglan nga adunay kumpleto nga pag-angkon sa tanan natong salaod at tubangan sa Dios. Kinahanglan adunay kumpleto nga pag-angkon sa atong mga sala. Salmo kapitulo 32 bersikulo 5. Ang giingon diri sa Salmo 32 bersikulo 5, adunay pag-angkon sa tanang mga sala. Salmo 32 bersikulo 5. Ang giingon diri mga kaigsuunan, unya gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala, ug wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kini kanimo ug gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Ug mo kini gibuhat ni David, niadtong nahulog siya sa pagpakasala kang Bathsheba. Salmo 51 bersikulo 3. Ang giingon ni David, giila ko ang akong kalapasan o gibati ko kanunay ang akong mga sala. So you see, kabahin sa pagkabuta sa espiritual nga kinabuhi sa mga katawhan, mao ang buta siya ug wala niya masabti ang pagkahilabihan gayod sa iyang pagkamakasasala. Wala niya makita ang iyang pagkadautan, ang iyang kahugaw at tubangan sa Dios. Nag-imagine siya nga siya limpyo, nag-imagine siya nga siya buutan. Apan klaro kaayo ang giingon sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 8, ang tawo nga naghuna-huna nga siya maayo,
namakak ug wala ang kamatuuran diha kaniya. Kun muingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala nato ang kamatuuran. Unang Juan kapitulo 1 bersikulo 8. So, ang repentance mga kaigsuunan, nag-involve kini, naglangkob kini og pag-angkon og pagsugid sa atong mga sala at tubangan sa Dios. Ikaduha, ang paghinulsol, naglangkob kini sa atong kasing-kasing nga naguol kaayo, nasubo kayo gumikan sa atong mga kasalanan. Dili nasubo gumikan kay nasakpan na kita sa ubang tawo ug naulaw kita sa atong gibuhat. No. Nasubo kita gumikan kay nakasala kita sa balaang Dios, batok sa Dios. Kinahanglan nga ang atong kaguol, dili lang kaguol gumikan kay na-expose ang atong binuhatan sa ubang mga tao, kundili naguol kita tungod kay gumikan sa atong sala, nahailalom kita sa tunglo sa Dios tungod kay atong gisupak ang balaod sa atong balaan nga Dios. Ang Dios nga mo'y nagpakaon kanato sa matag adlaw, ang Dios nga mo'y naghatag kanato og kusog sa matag adlaw, ang Dios nga naghatag kanato sa tanang kaayo sa matag adlaw. Wala kitay kasing-kasing alang kaniya ug atong gisupak ang iyang balaod ug padayon kita nga nag-insulto sa iyang atubangan pinaagi sa atong dili pag-ila kaniya. Kining atong pagsabot sa kaayo sa atong Dios, kinahanglan nga mag-lead kanato sa paghinulsol, kinahanglan nga magdangat kanato sa paghinulsol. Maayo kaayo ang atong Dios, apan unsay atong gisukli kaniya mga kaigsuonan. Roma kapitulo 2 bersikulo 4, natilawan nato ang kaayo sa Dios sa matag adlaw. Roma kapitulo 2 bersikulo 4, apan atong giabusahan ang pagkamaayo sa Dios. Roma 2:4, o giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon ug pagkamainantuson ug pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Ang Dios mao ang nagbag-o sa atong kasing-kasing. Niadtong naghinulsol kita, nagmilihok ang Dios sa atong kasing-kasing, gibag-o niya ang atong kasing-kasing ug karon nailhan na nato ang Dios. Ang kasing-kasing sa tinuod nga tawo nga naghinulsol, nagdumot na sa sala. Gumikan kay ang paghinulsol mao ang kabag-uhan sa kasing-kasing ug hunahuna mahitungod sa sala. Kaniadto atong gihigugma ang atong sala. I'm talking to fellow believers in the Lord Jesus Christ. Kaniadto atong gihigugma ang atong sala, apan karon ato nang gidumtan ang atong sala. Higala tinuod na ba kini kanimo? Or hangtod karon nahigugma gihapon ikaw sa imong sala ug nagyanang gihapon ikaw sa imong sala. Ang Biblia nagaingon, without repentance you will also perish. Ug ang paghinulsol mga kaigsuunan, mao kining pagtalikod sa atong sala ug pagbiya sa atong sala. Kinahanglan ang usa ka makasasala makita niya nga talikdan ang sala tungod kay si Kristo mas labing bililhon kaysa tanang mga kasalanan niining kalibutana. Mao nga willing siya nga iyang isurrender ang sala ug iyang gakson ang atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglang willing siya nga makigbulag sa iyang sala. Ug mao kini ang problema sa kadaghanang mga tao. Wala sila'y kasing-kasing nga makigbulag sa ilang sala. Wala nila makita nga si Kristo mao ang pinakalabing bililhon sa tanan niining kalibutana. Mao nga sa sumbingay sa atong Ginoo, ang usa ka tawo nga nangolekta og mga gems, mga bato nga mahalon. Apan niadtong nakakalot siya og bato nga pinakamahal sa tanan. Andam siya nga iyang gibaligya ang tanan niyang ubang mga bato aron mapalit niya katong yuta nga adunay adunay diamond or diamante, adunay gem
of the most expensive price. And that gives us a picture of Jesus Christ our Lord. Kinahanglan nga mahimo kining tataw sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan. Ang paghinulsol, importante gayud kaayo kining kabahin sa atong kaluwasan. Mao kini ang giwali ni Apostol Pedro, buhat kapitulo 3, bersikulo 19. Ang giingon diri sa buhat kapitulo 3, bersikulo 19. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini, moabot kaninyo ang bag-ong espirituhanong kusog gikan sa Ginoo, ug unya ipadala niya ang Mesiyas, si Jesus, nga iya nang gipili alang kaninyo. And then buhat kapitulo 2, bersikulo 38, ang repentance, mga kaigsuonan, dili kini optional. It is a must if you are to enter the kingdom of God. Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Ug ang tanang mga tawo, mga kaigsuonan, gisugo sa Dios nga maghinulsol sa tanang sala. It is commanded of all men. Buhat kapitulo 17, bersikulo 30. Ang giingon diri, wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang mga tawo sa paghinulsol. So it is a command. Ang tinuod nga paghinulsol, mga kaigsuonan, unsa may ilhanan nga ang tawo naghinulsol? Walay tawo nga naghinulsol nga nagpabiling nagkinabuhi sa iyang mga kasalanan. Ang tinuod nga naghinulsol aduna gayoy kabag-uhan sa kinabuhi. Makita gayod kini nga tataw, a life of righteousness and true holiness. Mao kini ang tinuod nga paghinulsol. Mao nga niadtong dunay mga iskriba ug pariseyo ug saduseyo nga miduol kang Juan Bautista aron magpabautismo. Nasuko kayo si Juan sa ilang tigpakaaron ingnon. Ang giingon ni Juan, kinahanglang adunay ebidensya ang ilang paghinulsol. Matthew chapter 3 verse 7 and 8. Ang giingon diri, sa pagkakita ni Juan nga may daghang pariseyo ug saduseyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, giingnan niya sila, mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat. So you see, good works must be an evidence or must be evidences of true repentance. Buhat kapitulo 26, bersikulo 19 ug 20. Acts chapter 26 verses 19 and 20 ang giingon diri, busa Hari Agripa, wala ko musupak sa pananawon nga gikan sa langit. Nagwali ako didto sa Damasco ug sa Jerusalem ug unya sa tibuok nasod sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo nga maghinulsol sila ug mamalik sa Dios ug magbuhat sa mga butang nga magpaila nga nabag-o na sila. So you see, ang tinuod nga paghinulsol aduna gayoy ebidensya. Ang bag-ong kasing-kasing aduna gayoy ebidensya. And the only evidence nga atong masudong sa kabag-uhan sa kasing-kasing mao ang pagkinabuhi nga balaan at tubangan sa Ginoo. Efeso kapitulo 4 bersikulo 24 ang giingon diri, isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Ang repentance, mga kaigsuonan, this is sorely misunderstood today. Kung walay bag-ong kasing-kasing, kung walay tinuod nga paghinulsol sa sala, walay tinuod nga kaluwasan. Magbantay kita tungod kay si Judas naghinulsol biya pod kunuhay. Naguol pod siya. Iya pong giangko ng iyang sala. Niadtong wala dawata sa mga iskriba ug pariseyo ang kwarta.
sa iyang pagbudhi kang Hesus, iyang gibalibag ang kwarta, so naghinulsol kunuhay siya. Iyang giangko ng iyang sala, wala niya basula si Satanas, wala niya basula ang iyang kaubang mga disipulo. Gibasol niya ang iyang kaugalingon, murag tinuod siyang naghinulsol. Pero the fact nga naghikog siya, nag-self-medicate siya, gitambala niya ang iyang kaugalingon, imbis nga mudangop kang Kristo, mutalikod sa sala ug mudangop kang Kristo alang sa kaluwasan ug kapasayloan, imbis nga magpaubos siya ug magpasakop kang Kristo. Usa ka pagpamatuod nga ang iyang paghinulsol dili tinuod, mao nga iyang gisunod ang iyang kaugalingong pamaagi ug mao kadto ang paghikog. Dili susama kang Pedro nga nakasala. Dako kayo ang sala ni Pedro, gilimod niya si Kristo tulo kahigayon. Apan ang paghinulsol ni Pedro gipamatud-an sa iyang pagdangup kang Kristo once again, o gipasaylo siya sa atong Ginoong Hesukristo. Higala, ang tinuod nga paghinulsol mao ang pag-angkon nga ikaw makasasala atubangan sa Ginoo, pag-angkon nga dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, pagtalikod sa imong sala ug asa ka muadto kang Hesukristo, mudangop kang Kristo. Mao kini ang pagtuo. Ang paghinulsol pagtalikod sa sala, ang pagtuo mao ang pagdangop kang Kristo. So ikaduhang punto sa atong pagpamalandong, what is it to believe? Well, we must believe. We must believe in Jesus Christ, nga si Kristo lamang ang tinuod nga Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Ang tinuod usab nga pagtuo, trabaho kini sa atong Ginoo, sa atong kasing-kasing. Gumikan kay wala kita gipakatawo niining kalibutan nga adunay pagtuo sa Dios. In fact, kung wala kita abuta sa grasya sa atong Ginoo, wala man gyud tay gana nga moduol sa atong buhi nga Dios. Ang tawo musikat ning mga song nga believe in yourself, trust in yourself instead of putting our trust in God. Unsaon nato pagtuo sa Dios kung wa nato siya mailhi? So ang tinuod nga pagtuo, nagsugod kini sa atong kahibalo mahitungod sa Dios, kahibalo mahitungod kang Kristo, kahibalo mahitungod sa balaod sa Dios, kahibalo mahitungod sa atong pagsupak sa balaod, kahibalo mahitungod sa atong sala atubangan sa Dios, gumikan kay atong gisupak ang balaod, kahibalo nga ang bayad sa sala mao ang kamatayan, ug kahibalo nga dili kita makabayad sa silot sa atong sala, ug kahibalo nga si Kristo sa iyang gugma ug kaluoy mianhi, nagkinabuhing balaan ug iyang gibayran ang tanang silot sa sala, pinaagi sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo, ug kahibalo nga sa kapagkabanhaw ni Kristo mao kadto ang pagpamatuod nga gidawat sa Dios ang bayad sa sala pinaagi sa dugo ni Kristo. Ug kahibalo nga kung imong ibalhin ang imong pagtuo kang Kristo, mudangop ikaw kaniya, iya kang pasayloon sa tanan nimong mga sala, past, present, and future. Nganong dili makatuo ang mga tawo kang Hesus, gumikan kay ang ilang salabutan gibutaan ni Satanas. Mao nga ang paglaom sa tanang magwalali, mao nga ablihan sa Dios ang salabutan sa mga katawhan. Ug makita niya ang iyang pagkainutil atubangan sa Dios. Makita niya nga si Kristo bisan pag-unsa ka itom ug kabugat sa atong sala, gipas-an katong tanan ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Bisag unsa pa ka bugat sa atong sala, kung mudangop ikaw kang Kristo higala, saligi ang dugo ni Kristo, ingon nga igo ng bayad sa tanan nimong mga sala. Bisag unsa ka bugat sa atong sala, pasayloon kini sa Dios, papason kini sa Dios. Unsa ang requirement aron makasulod ang tao sa gingharian sa Dios? Ang giingon ni Kristo, repent and believe in the gospel. Wala kini mausab higala. And this is the same message nga among gimantala niini nga pulpito. We must rest in Christ alone. And this can only come by the working of the Holy Spirit in the hearts of men.
ang bugtong paglaom sa mga makasasala mao ang paghinulsol ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang tinuod nga nagsalig sa atong Ginoong Hesukristo nahigugma kaniya. Ug ang tinuod nga magtotoo nagdumot na sa ilang sala. Mao kini giingon sa ikaduhang Korintos 7 bersikulo 10. Ug tungod kay ang gingharian sa Dios usa ka matarong nga gingharian. Ang mga tawong matarong lamang ang makasulod niini. Dili makasulod ang mga tawong hugaw. Ug ang problema, walay matarong, wala bisag usa. Unsaon man nga ang mga makasasala ang mahimong matarong atubangan sa Dios, mahimong matarong pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo, mahimong matarong pinaagi sa dugo ni Kristo nga mo'y magpapa sa tanan natong mga sala. And if you come to Jesus Christ, ang iyang pagkamatarong isulob niya kanimo, ug ang iyang dugo mao ang magpapas sa tanang mga kasalanan. Busa ang imbitasyon nagpabilin, mga kaigsuunan. Come ye sinners, poor and needy, weak and wounded, sick and sore. Ginakanta nato kini. Jesus ready to save you. Andam ang Dios sa pagluwas kanimo. Full of pity, puno sa kaluoy, love and power, puno sa gugma, puno sa gahom sa pagluwas. Come ye needy, come and welcome. God's free bounty glorify. True belief and true repentance. Every grace that brings you nigh. Ang grasya sa Ginoo maong nagpaduol niya kanimo nganha kaniya, ug mao ang nagpasiguli kanimo nganha kaniya. Busa dangup kang Kristo karuna, kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kagabihion. Ug among gipangayo ang bunga niini, ang tinuod nga paghinulsol ug pagtuo sa among Ginoong Hesukristo. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa atong katapusang himno, atong awiton ang 501, Mandui ako, Jehova, manindog tang tanan. Mandui ako, Jehova, lumalangyaw man ako sa kamot mong agamhanan, pagakuptahan mo ako. O Ginoo, ang kalagkupakan ang kalagkupakan ang tinudan nga matinaw sa kalag ko nag-ayo, ang kalayo ug ang dagom paunhaning panaw ko. Manluluwas sa lipdanan ug kusog, sa lipdanan ug kusog. Sa mangit-ngit ko nga dalan, pagdanagan mo ako, ug sa akong kalihisdanan, pag-aga ka Ginoo. O Ginoo, pagadaygon ko ikaw, pagadaygon ko ikaw. Magambot ha. O dalaygon nga Dios, wala kami paglaom, gumikan kay dili kami matarong sa imong atubangan. Walay matarong, wala bisag usa. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Wala kami ikabayad. Takos kami nga mamatay, apan si Kristo ang nag-antos didto sa cross sa Kalbaryo. Iyang gipapas pinaagi sa iyang dugo
ang tanang sala sa tanang nagtuog nagsalig kaniya nga adunay paghinulsol sa kasalanan. Hinaot nga miresponder ang mga tawo sa mensahe sa ebanghelyo ning takna sa kagabhion. Mao kini among giampo gipasalamatang daan sa ngalan ni Hesus. Amen. Daghang salamat sa pagtambong sa atong panimbahon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.